Advance Merry Christmas and Happy New Year sa atong mga kabrigada. Gani nagsugod lang kaniadtong December 16 nga aduna matudpay nakitaan nga pagsaka sa presyo sa usa sa atong mga paboritong ginahanda matag kapaskuhan mao ang karning baboy. 10 pesos karon ang gisaka sa presyong karning baboy sa public market Jensen. Kini human sa limited lang matud pa ang supply. Sigun pa sa chairman sa Jensen na Meat Vendor Association nga si Renante Mosqueda, posibleng kuwangon pa kini pag-abot sa Pasko hangtod sa pagsalubong sa bag-ong tuig. Sa mga consumer, no, very minimal man kayo, 10 pesos lang man. So kami nagapaningkamot gud mi nga sa makaya na mga presyo nga mahatag sa inyo ang mga katawhan nga maka-afford ang tanan. So compare na to sa uban nga mga produkto, grabe man ang pagsaka nila, pero di sa karnihan, especially sa mong karning baboy, mao gyud 10 pesos per kilo. Dili ang in demand sa mong product, kundi ang pagmahal gyud sa buhing baboy ang mao'y rason maong misaka mi presyo karon. Ang presyo sa tiyan kun belly, ang kaning 360 ang kilo. Karon ana sa 370 ang matag kilo. Ang laman abaga, pork chop, ang kaning 340 ang kilo kaniadto. Karon ana sa 350 ang matag kilo. Ang pata, ribs, maskara, ang kaning presyo nga anaa lang sa 300. Karon ang matag kilo anaa sa 310 pesos. Soup bones, karon anaa ang presyo sa 250 pesos ang kilo. Samtang ang atay nga kaning presyo niini nga 190, karon anaa sa 200 pesos ang kilo. Samtang presyo sa karning baka, steady lang gihapon ang presyo. Gani ang mamalitay nga si Desiree Andaya, nagunahuna na sa ilang panglutuon karong kapaskuhan nga swak ra usab sa iyang budget. Wala pa kay pigado pa karon. Sa may manda naman lang dito. Samtang presyo sa mga bilog nga prutas, sa karon wala pay nakitang pagbag-o sa presyo. Apan lauman nga sa mga musunod nga adlaw dihang nagkaduol ang bag-ong tuig kay adunay paglihok. Price lang gyapon. Ma-afford pa gyapon pero dili ko pabalaan kung sa bagyod ang dagan ana sa line of tuha ana lang. Kahibaluan dungan sa pagsaulog sa New Year, uso ang mga bilog nga prutas, alayon sa mga naandan na sa mga Pinoy. Para dili ka maglisod nga sa pang-araw-araw na hanap-buhay ba. Madali lang magkakyat ang grasya, ana. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensen, Brigada News.